Sa ngalan, samahan, sa anak ko sa Espiritu Santo, ang grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan, o ni Yesu Kristo nga atong Ginoo, manaa kaninyo. Mga igsuon, anya kita sa ikaduha nga adlaw sa ato nga pagpangandam nining tulo ka misa kun Triduum Masses alang sa atong pagpangandam sa atong umabot nga kasaulugan sa anibersaryo sa atong pagkatukod nga usa ka parokya, ika 168 anniversary sa atong foundation anniversary. Ninisab nga adlaw gisaulong nato ang fiesta ni San Simon o ni San Judas, mga apostoles sa atong Ginoong Jesucristo. Gihalad kini santos nga misa alang sa atong tagsa-tagsa kamakatuyuan ug mga pahanungdan. Atong pangayoon karon sa Ginoo ang pasaylo sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Dios nga nagtugot nga makaila kami sa imong ngalan, pinaagi sa mga santos nga mga apostoles, itugot nga sa pangaman ni San Simon ug San Judas, magmauswagon unta kami kanuna, magmauswagon unta kanunay ang simbahan, ug magdugang ang gidaganon sa katawan nga mutuo kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diya sa kaayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta, ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay, hangtod mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios, pinaagi sa iyang Espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Ang hirang mensahe migulalatas sa tibuok kalibutan. Ang mga langit nagpadayag sa'y maya sa Diyos, ug ang kaitasan nagsangyaw sa buhat sa iyang kamot. Ang adlaw nagsulti ngadto sa sunod adlaw, ang gabi nagpaybalo ngadto sa sunod gabi. Walay usa ka pulong ni usa ka pakigsulti, kansang tingog wala madungog. Latas sa tibuok yuta milanog ang ilang tingog, ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan miabot ang ilang mensahe.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa kabungtod aron pagampo. Ug dito nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyang mga tinunan ug ipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlag niya mga apostoles. Si Simon nga usab nga ginganlag Pedro, ug ang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag og Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon kanatong tanan. Sa konang giingon sa atong pagsugod sa Santos nga Misa, niya kita sa ikaduha nga adlaw sa ato nga pagpangandam alang sa atong umaabot nga founding anniversary sa atong pagkaparokya. Uban sa atong patrona ang putli nga kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria. Nasud sa 168 katuig, nakalahutay ta, nakapadayon ta sa atong panaw, isip, usa ka parokya. Nga niining panaw, gipahinumduman ta, nga magpadayon kita diha sa atong panaw, uban ang atong pagtuo ug paglaom sa Dios. Giniyahan sa atong mahal nga inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Nga ngayon ta magpasalamat nga to sa Dios tungod sa biligon nga gasa nga ang gihatag kanato isip usa ka parokya, ang gasa sa pagtuo ngadto sa Dios. Ugani kung atong pamalandungan mga igsoon, sud sa 168 katuig, kini maong pagtuo, wa gayud mapaong. No? Wa gayud mapaong. Tungod ni, kay nagauban ka nato ang Dios. Nagauban ka nato ang atong inahan, ang mahal nga Birhen Maria. Mga igsoon, sa atong Ebanghelyo karon, nini maong fiesta ni San Simon o ni San Judas. Gipahinumduman ta sa Ginoo. Nga dili lamang ang mga apostoles, ang 12 ka mga apostoles ni Kristo gitawag aron pagsangyaw sa maayong balita, kundi kitang tanan nga mga binuniyagan. Kitang tanan nga mga sakop nining maong parokya. Gitawag ta aron mahimo usab kitang magsasangyaw sa maayong balita. Nga giniyahan sa pulong sa Dios, kita makahimo sa atong tagsa-tagsa ka responsibilidad. Isip magsasangyaw sa maayong balita. Mga igsoon, si San Simon o si San Judas, dili kayo, uwa kayo maila. Dili sama nila ni San Pedro, San Juan, Santiago, nga nailihan kayo. Nakining duha, matawag ni sila o mga silent workers. Minus kayo na ang ilahang mga pulong
nga naisulat sa balaang kasulatan. Apan dako kaayo ang ilahang papel alang sa kalambuan sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Si San Simon gitawag sa ebanghelyo og nga Simon the Zealot. Ang Zealot usa ka militante nga grupo sa mga Hudiyo. Sa pagtawag ni Jesus, gibiyaan ni San Simon ang iyang nga trabaho. Ang iyang pagka-rebelde, ang iyang pagka-militante nga zealot. Gibaylo niya ang espada sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Aduna tayong mapupo nga leksyon ngining maong pagtawag ni San Simon. Nang tinuod nga kabaguhan di ay magsugod sa kausaban sa kasing-kasing. Nga mentras tanto, dili pa mausab ang imong kasing-kasing. Dili pa makasinatay o konversyon. Wa gyud kausaban ang imong kaugalingon. Klaro kini nga nahitabo sa kinabuhi ni San Simon. Sa diha nga siya gitawag ni Kristo, sunod kanako. Iyang gibiyaan ang tanan ug misunod siya ni Kristo. Bili ang kausaban di ay dili pinaagi sa kusog ug panagbangi, kundili pinaagi sa kalinaw ug pagampo. Pananglitan, pagbago sa pamilya, pagbago sa katilingban, magsugod sa pagpuyo diha sa gugma. Si San Judas Tadeo, ang apostol sa paglaom, na ila siya nga patron of the hopeless cases. Gitawag siya og patron of the hopeless cases tungod sa iyahang kabantugan. Gusto niya nga masabtan ug mailagayod si Kristo. Ang leksyon ang atong makuha ni San Judas Tadeo mao, ang paglaom anaa jud ni Kristo. Ug dili maluya bisan unsa pa man ang kalisod. Why hopeless nga kahimtang kung anaa kita sa Ginoo. Ngunay hinumduman nato mga igsuon. Why hopeless nga kahimtang kung anaa kita kanunay sa Ginoo. Pananglitan, bisan sa problema sa pamilya, problema sa trabaho, o sakit, aduna gihapon kini kasulbaran. Kana kung doon na tayo sa atong pagpangalagad sa Dios. Uban ang gugma o pagtuo. Sa mapananglit ni atong umaabot nga kasaulugan, makalahutay ta sa atong panaw. Uban ang atong pagtuog paglaom sa Dios. Paglaom bisan tuod sa lisod nga kahimtang. Base sa ilang kinabuhi ni San Simon o ni San Judas, gitawag kita nga magpabilin nga matinud-anon bisan sa kalisod ug kapait sa atong kahimtang. Nga magpuyo ta diya sa paglaom sa grasya sa Dios. Magpahayag kita sa gugma sa Dios, pinaagi sa atong padayon sa atong panaw, uban ang pagtuo ug paglaom. Makaigsunan ko ni Kristo na utunta nga pinagi sa pangaliya
nining duha, San Simon o ni San Judas. Kita makapadayon nining maatong panaw uban ang pagtuo, paglaong ug paghigugma. Amen. Manindog palihog. Isip mga bahin sa usa ka balay nga gitukod ibabaw sa pundasyon sa mga apostoles o sa mga propeta. Dadto nato karon ang atong mga pangamuyo at ubangan sa manggiloyong amahan. Muingon kita, Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga magpadayong motubo ang simbahang katoliko, pinaagi sa pagpanudlo o panig-inan sa atong mga pangulong relihiyoso o sa mga misyonero. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga maangko nato ang kalagsik o kasibot ni San Simon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga atong masunod ang kamanggihon-hunaon o pagpaubos ni San Judas Tadeo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang Ginoo moalim sa nga masakiton ug mulig-on sa mga nawad-ag paglaom, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam hangtod sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios, mag-ampo kita sa Ginoo. Maluluyong amahan, sa among pag-ampo alang sa uban, makaambit unta kami sa apostolikanhong pag-alagad, nila nga imong gitawag o gipili. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining ako ang inyong sakripisyo nga atong gihalad karon, dawaton unta sa Dios nga amahan, nga makagahom sa tanan. Kaming nagapasilungog sa imaya nga walay katapusan sa mga apostoles, San Simon ug San Judas, nangamuyo Ginoo nga imuuntang dawaton ng among mga pagampo, ug imunta kaming himuon nga ngayan sa pagsaulog nining santos nga mga misteryo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay umakagaom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langit nun nga pagtulon-an, aron pamation sa tanan nga mga katawhan. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron pagandong sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magayo sa diya sa Espiritu Santo. Numdumi Ginoo ang imo simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma, uban ni Leo nga among Papa, ni Alberto among Arsobispo, sa tanan nga mga pari, o sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose iyang bana, sa mga apostoles, San Simon ug San Judas, ug sa tanan nga mga santos. Uban ni Senyor San Roque, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon pinagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug liha kaniya gihatag na kanimo makagawom nga amahan diya sa gayo sa Espiritu Santo andanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karon magampo kita ngadto sa atong langitong amahan. Atong gamiton ang mga pulong. Magitudlo kanato sa atong manonobos. Pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluhoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malauman, sa pagbalik ni Yesu Kristo, among mananobos. Ginoong Kristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles ang kalinaw. Ibilin ko kaninyo nga akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayo tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Nagdait manakan. Kini mao ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Lawas ug dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament
I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita, o Ginoo man madawat namo ang mga sakramento, nangamuyo kami nga mapabusanon diha sa Espiritu Santo, nga tungod nining mga gibuhat alang sa pagpasidungog sa pagpasakit sa mga apostoles, San Simon ug San Judas, magpabilin unta kami diha sa imong gugma, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod sa makadiyot. Mga pasalamat. Sa ngalan sa team of Parish Priest, Father Henry Bascones, Father Socrates Cabanig, Father Jerome Yu, Father Gerardo Matela, Father Benjamin Trazo, among itunol ang among kasing-kasing pasalamat sa tanang nakatampo alang sa kalampusan sa ikaduhang adlaw sa Triduum Mass, sa pagsaulog sa ika-168 nga anibersaryo sa pagtukod sa parokya. Salamat sa atong Mass servers, lectors and cantors, extraordinary ministries of Holy Communion, Grand Choir, altar servers, usherates and collectors, Catholic Women's League, ug sa atong Social Communications Ministry. Sa atong mga offerers, ang tanang mga kapilya sa Zone 4, Barangay Kadulawan, Zone 5, Barangay Vito, ug Zone 6, Barangay Poblacion, Ward 1. Uban sa TCJM New Earth, Legion of Mary, Confradia del Santo Niño, Divine Mercy, Parish Catechist, o Catholic Women's League. Daghang salamat sa atong food sponsors, nga si Honorable Barangay Captain Kelvin Paul Onabia o Mrs. Kim Carly Onabia. Ug sa atong main celebrant ni ining atong Santos nga Misa, Reverend Father Lucio Gerardo Matela, team member. Kanilang tanan atong tagang masipang pakpakpasalamat. Palihog manindog. Salve Regina. Advocata nostra, et lustus misericordis oculus, ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis ut exilium ostende, o clemens opia, o clemens opia, o dulcis,
Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Magampo kita, o Dios nga giandaman mo ug angay nga puloy-ana ng Espiritu Santo, diya sa kasing-kasing sa bulan nga Birhen Maria. Itugot nga maluluyon pinagi sa panabang sa maong birhen, nga mahimo kaming takos nga puloy-anan sa imong himaya. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagawom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo.